Hello guys. Ano ginagawa? It's my birthday today. Guys, nadugo ko. Nag-ihaw ng manok guys. And then kasi pag mag-ihaw ng manok may paganito. May free blood ka. May pa free blood. Ganyan. Ginanisan mo guys. Yes, new haircut ako guys. Kasi ang init sa Philippines. Paksiroy. Daming nag-react to. Manok ka o saba kayo. Bukan nga niya, gahapon nung kita di pedakok. Kibaw guru siya. Gani buntag po, di pedakok. Isip mo kayo na eh. Magukod man ka ng daog niya. Bye, bini. Dili nang isa to ni Agi pa, ganina. Dito to na tupi-tupi ta ba? Dito mao. Awa na, managdakok ni. Pudlahi pud na. Hi pud na. Yelo-yelo yung panit no? Bitaw? Kuanong langgam? Maglanggam. Bro, serious kayo nito eh. Ang iso na nin, nagkuana, napaupa na. Umaga na mga nigo. Na nailisuan ng kuan na kanang sunflower. Kana namatay, nailisuan to nga. We done had our share of broken hearts, girl. And we shared them painful stories under moonlight. I knew you were the one. Pero dili pa makipatay. Abi patay na yan diri pero kani wa pa. Gisum di ay ni. Nagipang sum. Said you never felt this way. Then we became a tidal wave. Naluto na ang manok. Kamu guys. No guys. Asa ini ha. Ay salamat des RC sa fruit soda sa sponsor. Unsa ka diya soy? Hoy, magsilay mong mata. Yan sigaw yung mata. Maxoy! Busy kay atong chef. Bye-bye. Tubig. Bye-bye. Zaka. Ay paggamay kaon di man. Pinay-lay. Tagak ka. Naku, mantan ni. Ang duging kandos nabot mo sa tampil. Oh my. Kalamits. Buang-buang yun. Nagyan, paibo ko magwaya itong kauban niya. Amo. Buwan ako sa tabuan kay. Kuya, atis delight ka ay. Ito siya. Nipik ka ano. Ano mo na? Ito hindi, boss. Video siya niya, i-click eh. Murag mga kwan. Mura rin mga anino na ngaon. Murag mga uwo. Kaya itong tayo. Oh, hayag na. Ay, stall na, napaga. Na, malu lamang. Saan nag-iugay? Kaong kagduguay ng atay. Ang hudyante ay. Ngaon. No. Nangaon, takiste. Ito mo ka ma. Bawad man ko eh. Buko na sa likod.
Gaptan dili ka. Ay, sorry. Magkaon din isang bagay. Bagay. Violente na mga tao. Masaya na isudan pag violente. Oh, ganun dyan ako. Kigo on. Ini. Yun. Turut sa niya ay. Ay, wala niya ay dito. Ay, buktaday. Balong niya. Magagubasong na. Luyan yung... Huwag ka makainom daw. Ay, nung natali sa bunod. May matagak na na. Hinak dong. Nging. Magilip yun. Siparin naman. Kasi, kabutso mo sa ano. Badan, kinsi. Iti, bring na bayron mo. Ate na kuyawan man sago. Inay natin. May magagana. And we shared them painful stories under moonlight. Kali mo, uy! I knew you were the one when I looked in your Itong bakit. Ako'y ba yung group? how I felt about you when the time was right. Di Mama Kid! Magkaayon mo bukan ka na? Na. Isa na. Sabi ko lang ang unang ero. Ano na lang dali? Kalimot ko yung gimbitar. Nindot na yung buko yan. Dahil kalimutan na ako. Limot, tignan. Tingnan na lang ako kaya. Limot, tignan ka din. Ay, ma. Ikaw na gipasabot. May guna-guna dito. Kaya dami ko. Kanya. Punit din sundang. Bunga ka. Nagyapo ko balik. Guys, sa kinang buwan na eh. Buwa kadagana na may papa. Ito nagkabantay ko ba? Nga, ining Tawag Tawag na ng ko. mga... initawag na ko nga. Dagha man pa kung mga mang Duol karon kay Meras kaldero. karon dili na. Dumay na lang kayo. Nanadestiyan. Kasabot ng mga manok. Yawa ka. Pag ina, pag... Kunit na yung yan. Ano kina? Buwan ka na kong papangig ng mama. Iway. Pauna ba? Sambok mo ka. Mara sa Pulis mama. Sakitan na. Ko. Ko na. Bilang lagi kayo mo. Hindi sa palo yung I want to eat the cake. Ano na, kuya? I want to eat the cake. Ano itong kulo eh? Ha? Gudo. Ano yung uba? I want to Sila lang eat the na eh. cake. I Dami, want ulo to na eat nagot, the natupani. cake. Nung buwan na ba? Karon idlo imong kandil niya. Karon mag-birthday. Kaya mukhaon ka, uy. Gubar kayo. Yatay. Ano sa magbahay ako? Abi mo na kumadar to ganang kuwan. Sabag. Nahulog di ay daw. Kakilay nung siya. Makuang ito, matayog. Untay ugli. Isa pa gusara to kubo. Hindi ana ra dito ni budri bitoy. Ano mo? Gumo ka do. Opo. May pangalan. Una ah. Hanggang kuya may wagay nakuha nang ako may. Oh, may rapod. Bra sige ni mo na malaki. Kuya, mura na kang si Ron. Ito, kudugay na mura kang si Ron.
kuno kay magigda. Tiwas mo yung mga aron. Bantay. Maglaro kayo. Gutom. Makaway. Kay Kara, nagsigo pa kay Sikul eh. Balik to. Akong kamot. Sabi ito na tilupon. Sa among cake guys. Sa among cake. Pag order na mo di siya inani ka nang nahiwi ra. Nataga. Awa. Ang importante mabasa pa. Ang importante makatilok me. Importante makatilok me. Sige, kara na karton. Awa god layo na kay siya siyang karton. Ningga. Tato ng plato ma. Wala na nina. Hindi lagi pa dili na. Ha? Minangatagat sa wa. Tuyas kiko. Mo nakadimao. Uy nga ni kababoy. Kuya may gani kay ang Rambo wala na apilong ka pang happy birthday. Pero lami ra siya. Happy birthday ah. Lima ang epic pan. Iya kata mo. Tatay. Happy birthday. We done had our share of broken hearts, girl. And we shared them painful stories under moonlight. I knew you were the one when I looked in your eyes. And so I told you how I felt about you when the time was right. And you told me the same thing, said you never felt this way. Then we became a tidal wall, and we still talk forever. Hate to be alone, cause we know what we came for. Oh, oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And to what? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Just like no sound. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Forever hate to be alone, cause we know what